Nakahinumdum pa ba mo sa usa ka bulanon nga kanhi na destino sa Philippine Coast Guard Substation Southern Cebu nga miluwas sa 62 ka mga kinabuhi. Giila siya karon sa International Maritime Organization kun IMO sa iyang Bayanihong nga nahimo sa miaging tuig. Kini ang report ni Femery Dumabo. Si Probationary Ensign Ralph Barahan ang labing unang sakop sa Philippine Coast Guard nga giila sa International Maritime Organization for exceptional bravery at sea. Netong Nobyembre 7 sa miaging tuig, 62 ka mga pasahero ug crew sa MV Siargao Princess ang iyang naluwas. Ang barko gikan sa Luon, Bohol ug padung sa Cebu nga Cebu. Off duty siya netong higayuna ug usa siya sa sakay sa maong barko. Siya ang miyapod-apod sa mga life jacket ug mitambag sa kapitan sa tukmang oras kanus amo deklarar nga biyaan na ang barko. Nagbinugtong siyang migiya sa dili makamaong mulangoy hangtod nga miabot ang rescue boat sa PCG-7. Dakong pasalamat ni Barahan sa mga nadawat niyang pasidungog sukad na sa niaging tuig hangtod karon. Let this be an example na unsa ta mga Pilipino ba nga magkinabangay ta makita sa kalibutan nga we help each other and yung essence ng bayanihan na sa atin. Tungod sa Bayanihong niyang nahimo, gipeskwela siya aron mamahimong opisyal sa PCG. Sa pagkakaroon natuwa siya sa kauluhan alang sa dugang training. Mapasalamaton siya sa labing bag-ong pasidungog nga iyang nadawat apan miisip niini nga dugang responsibilidad sa serbisyo nga iyang gipanumpaan. Responsibility kasi the more na malaman yung nagawa, mas mataas na yung expectations. Proud po as a Filipino kay I was able to bring pride to my country. Oba ni Rod Prado. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.